Sige na kamo, Richelle, Rosemary. Pangaon na kamo kay malate niya kamo sa inyong klase. Dali na day, Rosemary. Mga na ta. Unsa man din ang atong pamahaw, ma? Lugaw na sad. Ay, lugaw ra gyud in taon na anak. Ay, maayo gani kay na ay gamay nga bugas nga nahabilin. Mao nga ako na lang gilugaw. Ay nalangkod pagreklamo, day. Kaon nalangkod kung unsay naa diha. Unya, di na di may magbaon anig para paniod to kay lugaw naman sa niya itong pamahaw. Uli na lang mo karong udto nga anak. Kay tuwa may saging sa atong uma. Ako lang tong kuhao na. Mo'y atong paniod to. Di noon kaya tuguang pero malungag na to. Sige pa, muuli lang ni si Inday karong udto. Na sige na mo. Pangaon na mo ang lugaw. Pasensya na gid mo mga anak. Kay lisod gid. May panguban ako nga classmate. Nang-snack pa sila. Ako itaon. Wa, cute. Mamangkwit kwarta diri. Gutuman na, uy. Saong lugaw ra magod ang among ipamahaw ganina. May pang magkalingaw na lang kong basa. Basahon ko na akong libro. Aron dili ko maghunaon na sa akong kagutom. Ay, Rachel, anak. Di ay ka mangodinis gawas naglingkod. Si mama nimo og si Rosemary nangatog na. Ikaw na lang iwa. Nagunsa man ka din eh. Pa, Hmm. nga nang pobre man ta. Rachel, anak. Lisod kay ta pa. Hapit na ganit ta dili makakaon tungod sa tong kalisod. Wa tayo mahimo, anak. Usaon mo man yung gihatag sa Ginoo nato. Bisan giunsan akong paningkamot, anak, pero wa gyud ko'y nahimo. Lisod gyud ka ita. Gipatay-patay na akong lawas aron mapakaon tamong akong mga anak. Ug nagtuo ko nga makatabang nako ang imong mga maguwang human ko sila gipa-eskwela, pero wa di ay kay mga minyo naman sila. Pero ayaw ka bala ka maningkamot ko nga mahatagan tamong karuhay sa kinabuhi. Isaad ko kana ninyo. Pa, Ma, adto na mi si Inday sa eskwelahan. Na sige anak, padayon mo. Pag-amping baya mo sdan, ha? O ma, I'm this papa ma. Manang hitunta mi. Ay sayo ka itong nilakaw sa atong uma. Panglakaw na lang mo, kay tingali og malate na kamo sa inyong klase. Tabang mo! Si papa man umisinggit ma? Naunsa ba kanis papa nimo? Manang sa ka! Dong! Nga naman ka, Dong! Paano? Kasakit sa kuntian. Kinuo ko. Dali, Richel. Atong paimnon si Papa mo og init nga tubig. Og atong haplasan ng iyang tiyan. Oo ma. Ma, pila na ba nakaadlaw si Papa nga nagmo siyang tiyan? Unya, may sagol pa gyud nga duko nga mukawasikan siyang hukaw. Mao bitaw na akong gikabalakan, anak. Kung naunsa ka ng inyong amahan. Ato na lang ka nang dadon si Papa sa doktor, ma. Ang problema lagi, inak. Kay wag yun tayo kwarta. Panghuwam lang, ma. Ang importante nga madana nato si Papa sa ospital. Mao bitaw na akong gihuna-huna karon, anak. Kung asa ko magapanghuwam og kwarta. Dinhi ka lang nak, ha? Ay lang ko nagbihay si Papa nimo.
Kay muadto ko sa akong mga kaila, manghuwam ko kwarta. May hinuon nga nakawam na kagkwarta, ma. Gikaloy at gid in town sa Ginoo, anak. Ay, tadanin taong ko ninyo sa ospital. Sakit in taong kini akong tiyan. Oo, dong. Dadon ka na namo sa ospital. Ma, mukuyog na lang mininyo sa ospital, ma. Ayaw na lang, anak. Kay way mo bantay sa imong mga banghod. Dinhi ka lang. Magpatabang na lang ko sa atong mga silingan. Aron madana to si Papa nimo sa ospital. Onya, ma. Kumusta naman si Papa dito sa ospital? Pait ka, ayo, anak. Ha? Nga naman. Uy, sa resulti sa doktor, ha? Doon na siya'y acute ulcer. Unsa? Ma, ngano kibalik naman si Papa din sa ato? Ako na lang ipagawa si Papa ninyo, anak. Kaya dako na kayo tao kasto. Wa na tayo kwarta. Ug dako na kayo kung nautang sa akong mga kaila. Maong dinhi na lang si Papa ninyo sa atong bahay. Ato na lang siyang atimanon dinhi. Manarbaho ka, ma? Mao ka na, anak. O kamon lang unay bantay ni Papa ninyo, ha? Kay mangita ko og trabaho. Kay gipaningil nga naman ko sa kwarta nga akong giutang pagka-ospital ni Papa ninyo. O pagpuli-puli lang unya mo bantay si Rosemary ni Papa ninyo. Kung ikaw gani ang eskwela, si Rosemary ang paabsina. Aron makabantay sa inyong amahan. Day, kumusta si Papa? Ako na lang gibiyaan, te, kay natuog naman. Oh, maayo hinuon. Sige, katong na lang dito. Kay magtuon pa ko sa akong leksyon. Hapit na ra bang among periodical. Sige, te. Hala, Hala, si Papa, te. dali, Day. Pa? Pa-announce man ka. Ano, day ka pa? Natumba ko, anak. Mangihi magulunta ko. Nausa ba nga? Nalipong ako. Mong kalikog na tumba. Day, dali. Tabangi ko, atong pabarugon sa Papa. Oh, nga no bang imo man kung gipapauli din his ato, ha, Rachel? Ma, sorry kaayo. Di gyud na mo makaya ni Inday oy nga mobantay ni Papa nga kamera. Maglisod ming duha si Inday Rosemary. Nagsige na lang gud kog absent. Unya, exam na namo ugma. Di jud ko mahimong mo absent, ma. Ikaw lang unay bantay ni Papa, ma, ha? Nahala, sige, anak. Ako lang unang pahibaon ang akong amo. Naka-answer gid ko sa among exam ganina. Pero nga naman ko, uy. Ganihara magit kong maragi kulbaan. Nga naman, eh. Day! Day, Richel! Day, Richel! Ang ako ng silingan. Noy, nga nung nagtagan man ka?
day, pauli day sa inyo, day. Kay si papa ni mo, day, namatay. Unsa? Panganang imo man may kibiyaan. Anak, wala kita'y mahimo pa. Patay na siya. DXDC Tatak. Mao ka mga hikalang kaagi ni Rachel nga taga Dakbayan sa Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, dance